Nakaandam na ang disaster response plan ay na personal sa mga Metro Cebu Local Government Unit batok sa epekto sa Tropical Storm Basyang. Sa dakbayan sa Sugbog, anunsyo pinaagi ni City Mayor Nestor Archival Sr. nga nakaanhay na ang kagamhanan sa ilang mga kahimanan o mga personahe sa Cebu Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO. Din, niadtong Wabes kay nagpahigayon sila og send off briefing aron ipakatap sila sa nagkadaayang barangay sa syudad sa pagsiguro sa kaluwasan sa publiko sa wala pa hangtod sa mahuman ang paglatas sa Baguio. Dugang pangasukad kagahapon kay nag-deploy ang kagamanan og free bus ride gikan sa downtown na Cebu padulong sa northern o southern barangay sa Dakbayan. Ingon main nga padayon ang suspension sa klase sa tanan nga mga level aron panalipdan ang kaluwasan sa mga estudyante. Kung din gipasiguro usaban ni Archival nga mga utility companies sama sa Metropolitan Cebu Water District o Visayan Electric kay makapangandam na usaba batok sa pagkabalda sa ilang operasyon sama sa pagplastada og power generators o pagreposisyon sa mga repair team. Nakahinabi usab sa kagaman ng Dakbayan ang mga dagko nga mga mall sa syudad sa pagtugot nga makaparking o makapasilong sa ilang mga pasilidad ang mga maabdan sa pagkusukoso sa bagyo sa kadalanan. So mo ka ng preparasyon nato and akong ibalik nga ang atong syudad sa Subo ready na kung maabot man gani gud si Basyang ug dako ang iyang ulan no nga mububo sa atong syudad. Ang pamahayagan ni Cebu City Mayor Nestor Archivala Sr. samtang sa pikas bahin na kung sa dakbayan sa Mandawi. Gipamahayag ni Buddy Ibanez, ang pangulo sa Mandawi City DRRMO, nga ang tanan nga mga hingtong dang ahensya sa dakbayan sama sa kabombiruhay na kapulisan, City Health, Traffic Enforcement o Social Welfare Office kay nakaandam na sa ilang mga tahas sa higayon nga gikinahanglan ang ilang serbisyo. Gani nakaisa na sab ang blue alert status sa naason nga syudad isip magdoble ilahang nga paningkamot sa posibleng nga dilubyo sa Baguio. Padayon nga gipahimangnuan sa opisyal ang pag-awag sa mga residente nga magpabilin nga alerto, pag-monitor sa ilang mga official advisories o pag-coordinate sa mga barangay officials o mga emergency responders karong panahon sa mga bati ang dagan sa panahon. Padayon magbinantayon, update dayon ilang i-ready sa nila ang ilang mga kabtangan si bakog yun nga naay mahitabo pero ato alas di lang kita mong kumpiyansa dahil mo na sila ato ang mga barangay they are focus ato mga barangay ERTs mo na ilang tahas pag yun magbantay yun noon para simbako lang yun na siya that's maka-evacuate. Ang pamahayagan ni Buddy Ibanez, ang head sa Mandawi CDRRMO.